ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan, Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat, nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan, aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan, aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit, siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili! Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili! Mitubag siya. Ug sila miingon, Kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka. Aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo, mahitungod sa imong kaugalingon. si Juan mitubag pinaagi sa mga pulong ni Propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw dili mo ang Mesiyas, o si Elias, o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag. Ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan.
Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako, apan labaw siya kanako, kay diha naman siya, sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makailakon kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig, aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makailakon kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, miingon kanako, makita mo ang espiritu nga mokunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit, sama sa pagtugdon sa usa ka salampati og mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, Anaa ang nating karnero sa Dios! ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus, og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila. Unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, Rabi, nga sa ato pa, magtutudlo. hain ka man magpuyo. Dali ka mo, ug tanawa ninyo. Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya, ug nakita nila ang iyang gipuy-an, ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan, ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon, ug giingnan, Nakita na mo ang Mesiyas. nga sa ato pa, Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Mitutok si Jesus kaniya ug miingon, Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nagsifas. nga sa ato pa, Pedro. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya. Kuyog ka nako. Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan. Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo ba God? Nga gikan sa Nazaret? Nangutana si Natanael. Dali diri, ug tanawa. Mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya. Ani ay tinuod gayod nga Israelita, ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag. Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, sa wala ka patawgan ni Felipe. Si Natanael mitubag. Magtutudlo. Ikaw mao ang anak sa Diyos. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon. Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo, nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. Og miingon siya kanila. Sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao.